iyahang mister nabuang sa skater. Buntag uto hapon magtuwa sa cellphone. Ug kung di malason di nalayhan mukaon. Kung iyang samukon labi nagsuguon siya ang awayon. Kung makadaog na sa iskatir malipay gyud iyang mister. Daog gamay pero dakok pildi pirmira gyud alakan si di gyud makabawi. Puhunan na lugi wala gyud ni tagam bisan og pildihan ni cash in og 10,000 kay mo bawi sa scatter. Usara ka adlaw ang 10,000 na hanaw kaun na lagbahaw. Kung makadaog na sa iskatir malipay gyud iyang mister. Daog gamay pero dako pildi pirmira gyud alakan si ang iyahang mister. Sa linding ni Inter inutang nga kwarta sa scatter gipusta. Buntag ug gabi sigira ug kapildi. Tungod sa iskatir ang iyahang mister ang brief wa nay garter. Tungod sa iskatir ang iyahang mister ang brief wa nay garter.